So comment lang pud mo guys ug kasi nakaila da ning isda Basta mao jud ni paborito ni mother. Kaysa mamalita og bulag nga tag 300 ang kilo. Guys na nauga na katong kuan guys. Lami jud gagawin sa kay kuan kaduha ra ni sa ang kuduha ka adlaw ra nagi buwas. Ano sa postundaan sa Jaryo. Ay Jaryo, kalendaryo. So dako na jud ka din tabang dito guys. Alam mo nagpapok. Kay bisig kaduro lang sudan ginawa ko. Hindi ako buinit pag guys kung may napailain nga pwede mabuwad pala kay huibis pa ko mo. Marami ba? Oh, naghana siya oh. Nakakilo kapi na siya. Kaysa palito ni guys ito. Ay kuha na. Marami. Katong industry nga plastic na katong kanon. Sad. Babay ate, school na ate. Ikaw rin po sa laptop. So guys, asang ihatod siya guys, alas 10 agi jahang kuan, klase. Ja, good morning guys. Good morning nak. Good morning guys. Ako na po si ate. Bante. Diara ka dante, mahatod ka ate. Oh, diara ka dante. Ay nakauban ko no kay narabay naligsan ra baga mong kuandas silingan namo. Katuo man pud si Jati. Uya oy. Hagsa ni ate dali. Hagsa ate. Babay na ate. So guys, nami dari guys ga what me og kuan series. Wa sa gihatod ni papay alas 10 pag isang klase. Yan na ni sunod, bis gatago-tago mi. La, si Gudi ron. Ibalik Ate, kayo. akong ihatod bi. Ayaw na, oy. Gaan na Bye. kayo. Uli na naman kong hul na. Okay ra. Hindi nga kayo, uli na muna ako udyo na ka. O lagi. Sige, bye, love you. Sa trako gaan. Bye. Bukat man siguro na yung bag. Hindi may makita niya guys, kaya uli na ba kong hul. Love you. Mag-date mo dito. Kasi mamini mo sa mong vlog. Oh, salamat. Amping mo, tawag ako anak, tawag mo pa ipagsakay. Ay, babay ko lumutang ang mga chicks, oh. Bitaw. Salamat. Like and subscribe. Hi ko naman subscribe. Guys, karang magandang kabot na guys, ikan ng katulad ni Cristel. Diya, dali ko kay kuan, magsuri ko din yung ice candy. Yang gipa ready ni Nicolaan. Kuan ni sa avocado ug grihamingo. Nako guys. Alas 10 kung si Cristel na sakay niya. Wa pa hinoy alas 10 guys. Sunibi pa. Kalok ta guys kay kuan. Nakoy kalok nga katong pink kaysa kay itaga-ginhawa. Pero mahurot na ako ice candy. Hey! Tigahon lang ta. Nagpila ni. Tag 10. Oh, abi na kong tag 12. Natutulo. Ay, upat. Wala na na. Di ba tag-2? So, tag-peso na. Pila to? 5 na. Ay, nagsapa. Di, basta ikaw upat pa to. Ikaw upat. Upat. Di, ko manikat kay masakit atong biyan. Nakakanibang Ay, lang. wala. Ang lami avocado. Kanimangga lami. Ay mo pagbuot kay ako'y
Kaya na lang ako, ginala ko magbuot. Sayo ha, pumili na ka. Pila na ta? Pila na to? Upa. Yes. Upat diha. Lima ng pito, walo. 5, 6, 7, 8, siyam. Wala karne, puling nga. Dasa ba? Pila nito? Upat dito. Pagtarong. Tulo dire. Ayo sa kabok dire. Salamat. Oh, ice kinde. Natay avocado og graham mango. Aw may kaon? Wala po siya kaon di ay. Pangaon na mo. Pangaon na. Nagsarado sila diha. Halangan nung close sila. Uy. Di na ko iwala ang ako. Close agahang suki dari guys ah. Lunis man ta ron. Oh, Hi guys. Good morning, afternoon. Good morning, afternoon. Di mo palit. Kindi. Ang suking is kindi ha. Ha? Nanawag siya oh. Nanawag. Nalit ko kay naghatod ko. Tagtin. Avocado upuan. Pagbriya minggo. Ang live book na diha. Ni vlog ni. Ha? Ikaw. Sa vlog. Ah, bayang. Karon sa flavor. Kuan duha na lang naka-flavor. Kumpra niya akong avocado. Lami dyan na avocado kay pure avocado na. Di-shake. Salamat kay. Oh. Oh. Ay, Aw niya na iligbalik kapit tira ko. kuha irinig. Ano, usa ka nang si Brian. Ano di ay si Brian no? Kanang Brian ana. Mangga. Graham. Lami na tilaw eh. Salamat. Nga ko'y Gis. Ay. So diyan na lagi mo na po buko pandan nambi. Kani tabi na kita nga sa ice cream. Creamy ice candy. Dali ko gimo mambi kay kuan karang di mahudan og sud dagat hang rip ba. Natay kapuli. Hindi maghimo pa po kong chocolate. Buko pandan din, abi mo sa buko. Unsa guys, kaya naluto na mga ice candy sini ko may magkuan balot ja. Nakoy napalit ng isda kung kailag sa ingana ni isda basta paborito ni nanay kay muli ko bowl wala ha makita dito ng ilang asinon. So ano isang himuon og buwad. So comment lang po diha guys, so kay say nakaila na ning isda ah. So ano isang hiwaon tulong ni siya ka kilo. So tag 50 ra ang kilo dani. So 150 ra ni. Naghana ka dun ning himong buwad. Sana kuha og tinai. Ug hasang. Kaya isang giwawad sa kuan asin o tubig dagat, gamay nga asin, gamay nga suka, inja ahos, ahos guys, karang mahumot. Inja sinikul may nagbalot sa kuan guys kanang so nang ihumon mga sa kauras guys para kuan tong takliban. Ihumon sa guys kay sup-sup tong ihang lasa ba. Diyan na balot na ni Kulis din nagbalot. Antik naman na sa baat dani guys. Antik na sa mubangan. Wala pa pareho ng diyang kuan. Diyang kadakun. Ito naman isang itlog yan. Hindi na aga. Huwag kong kailan ng isda aday baska pag uli na hagbuhol. Wala siya ka lang wala ilang ano dito buhol ka lang ilahang dito ka lang asinon. Muna paborito ni nanay dito nga asinon nila ba? Tabal. Mamani uso sa unang panahon guys nga kuan ra asinon ra nya kaisan. Malipay na sa solder ani guys. Tulubin siya sa kilo.
So maadyo na naman ni guys kanang ako'y kapasalubong lagi nila dito nag-uli. Diya. Dugay na po din nila ning sudan-sudano ning kuan 3 ka kilo. So asa ta na tag 300 ang kilo karon sa isang klase nga buwad. Grabing kamahal. Diya. Lami pa dyan ni pagkabuwad guys kay di ka adun sa parat. Kay gibutangan na siya asin diya. Gamay nga bitsin, ahos ug kuan kanang tubig dagat ang hangihumong kanihang mga screen sa mga Disney aging tuig pa niyahan sa gitaguan kay may isda ang buwad kay mahal ka ang buwad bas malami man jud guys nga kita mag himo og buwad sa mamalita. Walang kaila na ng isda pero ningon to ang gipalitan lami ko ni himubuwad pero nakakita lagi ko na yung isda muli ko buhol kanang asinan ni nanay kay mura man ni barato siguro nga isda dito sa buhol siya barato ra gud nihang palit dani. Yan na guys nakahawa ni ni kulog kuan buko pandan kay daghan kadto nangita na ng buko pandan kuan kanang ako busy po kadto ko giwa sa kuan sa nagbuwad ko dai usab 3 kilos na kanang isda nga paborito man sa kong nanay kuan so kay mo ko sa ng isda so nakahimo siya og 84 ka buok diya diyan na guys nang gibuwad dari ag kuan na dari gibuwad kay ang kainit na tungtong na sa kuan sarog di na sa mo luto na makaluto mangani og magbutang kag kaha sa kuan guys grabe jud kainit diya kuan pa launa pa di na sa budawag kuan na guys kanang langaw kay nanas siya asuka og asin gibutangan ko na siya guys og kanang para lami gud ba kanang na may nagtudlo na nga gibutangan ko no pud og kanang bitsin so apo na sa gibutangan bitsin para lami kuno ang buwad bitsin suka og kanang ahos hindi na maduda ng kuan guys langaw Iday makakita diha di na siya sa basura, mga dahon na siya sa mga kuan muhugan ni ang gisida sa plastic nga kuan guys na kay mahimo na siya fertilizer ag hanggi sabaw na katong mga hinuga sa bugas. Kay ug malata na siya guys mahimo na sa fertilizer sa atong tanom. Sa dana nagitungtong na kay basin og bahog dadughang itungtong sa babaw. Balinin ra na lang unsa guys ug kanang medyo makatuo na siya gamay. Grabing kainit mura kag kuan guys masunog. Oh. No. A few moments later. Yan naman buntag, mapaligo. Basi Kuan gabi isa di pa matulog, maghakbat na ka. Hindi ka lang imong kamot no gipa-check up na pun siya nag-uday kuan. Ning balik na pun niya mga katul-katul. Daghang kayo na siyang tiil na. Sa kuan siguro na sobras kainit. Nya humulos dagat. Samot ng dagat yun ang doktor di kuno pwede sa dagat manang di sa ni siya. Pwede makakamu atos pilyo ra ka. Na yang liog. Dagan ka nga mga puwa na Ni murag di ko na sa kaginawa sa kataw manang hala mangidadari sa daw na mong clinic. Na daghan ka jo Mura sag tipdas. Ilog po dyan. Wala, daghana. Murag ni kani dry na kayo ni yung kamog. Dry na. Guys, kanang nangadyo, umiog ka ng medical certificate ba kay bawal kuno siya sa dagat kay samot kuno ang kuan. Patient advised not to be with seawater and under the sun. Hindi ka pwede laging ganang mag-over sa init ka ato. Yan namin dali sa gipatsigapan pa ni Nicole. Diya, tumanguta na dari yung pilay bayad ang check-up. Tag 400 ang bayad ang check-up dari kay private ni. Diya na siya mga tambal nga magpakalma sa katul. Mint.
siya oh. Apply 2 times after. O dili ka mag after ko lagi siya oh. Kining cream. Kung magligo sa buntag, Skin na on. paggabi maghapat ka 2 times a day na siya. Yan ay para sa kuan guys kanang tambal pud sa tablet, 1 tablet bedtime. Kung 7 days nya tagkuan na ba siya guys, tag 60 ang usa. Kasi mao na ni katong para sa Manila. Ang yatang Lahi mo. to. 250 to. Puti color to siya. 250 ang usa. Mm. Mahal na to. Akong napalit ko ato ko dungara pero sulit yun kayo kay napanas gud siya. Susun man to. Hospital na sulod na. So halam pud sang gikuan guys kay bisig mo kalat tas yang lawas. Dili kini. Okay siguro ni kay gabi makatulog ko. Okay na.